May gabi kanyang tanan mga kaigsuunan and then aniano sa kita karon sa tuang pamalandong sa Ebanghelyo sa Domingo. Unya sa tuan na pod nga naandan ato unang basahon ang Ebanghelyo ugma pohon. Nga ayaw mo kalimot nga ugma pohon mao ang ikatulo nga Domingo sa pagkabanhaw. Unya ang atoa nga Ebanghelyo atong pagkotluon sa Ebanghelyo ni San Lucas, Kapitulo 24, versikulo 35 ngadto sa 48. Ang Ginoo manaha kaninyo pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Yan. Unya gisaysay sa duha ka tawo ang nahitabo didto sa dalan. O nga nakaila sila sa Ginoo sa iyang pagpikas-pikas sa pan. Samtang nagsugilon pa sila niini, sakali mibarog ang Ginoo sa taliwala nila ug unya miingon, ang kalinaw mag-uban kaninyo. Nakurat sila og nalisang og nagunahuna nga nakakita sila og espiritu. Apan miingon siya kanila, nganong nabalaka man kamo? Nganong nagduha-duha kamo? Tan-awan ninyo ang ako mga kamot o mga tiil. Ako gayon kini. Hikapa ko og makita ninyo kay ang espiritu walay unod o mga bukog ingon sa nakita ninyo nga niya kanako. Gisulti niya kini og iyang gipakita kanila ang iyang mga kamot og mga tiil apan wala gihapon sila makatuo. Hilabihan ang ilang kalipay og kahibulong. Busa gipangutana sila ni Jesus, duna ba kamoy makaon dinhi? O gihatagan nila siyang usa ka buok sinugbang isda o gidawat kini ni Jesus o gikaon sa ilang atubangan. Unya miingon siya kanila, kining mga butanga mao gayud ang akong gisulti kaninyo samtang ako uban pa kaninyo. Kinahanglan matuman ang tanan nga nahisulat mahitungod kanako sa balaod ni Moises o sa mga sinulat sa mga propeta ingon man sa mga salmo. Unya gipasabot niya sila sa kasulatan o miingon siya kanila, kini mao ang nahisulat nga ang Mesiyas kinahanglan mag-antos og unya mabanhaw sa ikatulong adlaw ug nga sa iyang ngalan ang mensahe mahitungod sa paginulsol o sa pagpasaylo sa mga sala kinahanglan isangyaw ngadto sa tanan nga mga nasod sugod sa Jerusalem. Kamo mga saksi niining mga butanga. Ang Ebanghelyo sa Ginoo, daygon ikaw o Kristo. Mga kaigsuunan, sa makausapa, may gabi kaninyong tanan. And then, manghinaot ko nga maayo ang dagan sa atong kinabuhi, bisan ko natay mga problema nga giatumang. Wa man sa tingali tao nga walay problema, dili ba? Ang importante nga madaog, ang importante nga dili ta madala sa problema, kundili makapadayon lagyapon ta sa atong panaw sa kinabuhi. Maunay pinaka-importante. Kay balik-balikon ako sa pag-ingon, wala mo sa tingali tao nga walay problema. Maunay ginaingon sa mga panultihon nga kanto boys nga pagkaistorya, kana na ko ng mga tao nga wala sa saktong pangisip ang way problema.
nasa tingali na sila po'y problema, no? Di lang ta mag-isgot ni ana. So, ang atuang ebanghelyo nahitabo kini kung mahinumdum pa kamo right after kadtong duha ka tinun-an nga naglakaw padulong sa Emmaus. Unya si Kristo mikuyog kanila. Unya diha sa pagpikas-pikas sa pahan ug diha pod sa pagpasabot ni Kristo sa mga nasulat sa balaang kasulatan nga diha nila nailhi nga si Kristo dayto ang mikuyog nila, dili ba? And then ang ebanghelyo mao ni ang misunod. In fact, ang permero nagsaysay pa ang duha ka tinun-an sa nahitabo sa mao na matawag na to panaw sa duha ka mga tinun-an sa Emmaus. And then sa kalit lang matud pa sa ebanghelyo, sa kalit lang si Kristo mitungha na usab pagbalik. Sa mga commentaries sa post-resurrection account, mayroong ganitag post-resurrection account, post-after sa mga pangitabo human sa pagkabanaw ni Kristo. Ang greeting yun ni Kristo, maog yun ang kalinaw, manaa kaninyo. Mausab ka na ang iyapon nga gihimo sa itong ebanghelyo. Normally, that's the greeting ni Kristo. Ang kalinaw, manaa kaninyo. Ang kalinaw nga gidala ni Kristo, dili kalinaw na masabtan nato sa atuang lingwahe. Kanang kalinaw in the absence sa gubat, kalinaw in the absence sa kagubot, kalinaw in the absence sa nagkayagaw, ang nagkalat, ang mga butang mauna. Ang kalinaw nga gisgutan ang gidala ni Kristo, ang kalinaw diha sa presensya sa Dios. It's in the person of Christ. Kung miyong gani ka, it's in the person of Christ. Muna, sa presensya ni Kristo. Sa grasya nga gidala ni Kristo. Sa panalangin nga gidala ni Kristo. Sa ato pa, ang kalinaw nga iyang gisgutan mao is the peace of harmony in our relationship to God. Is the harmony of God's grace na nadala diha sa atuang relasyon sa atong isig katawo. That is within. Na bisan kung duna kay problema, bisan kung dunay ups and downs sa kinabuhi, but this peace brings strength, harmony. And then, kanang dili ka madaog sa unsa ang kagubot na imong giatubang. Kay kung ang kalinaw sa kalibutan, kana mang walay gubat, walay panaglalis, pero pwede man gihapon nga ang sulod sa imong kasing-kasing saba and then nagkayagaw kay lagi gituliso ka sa imong kaugalingon nga tanlag or konsensya. Dili ba? Sleepless nights. Ang kalinaw nga gidala ni Kristo, haom jud kaayo sa ngatanan sa nahitabo sa mga apostoles. Nganuman, ang ilang tagsa-tagsa kakaugalingon nagdala sa kahadlok na unsa ang nahitabo ni Kristo didto sa krus, basin unya mausab kana ang mahitabo sa ilang tagsa-tagsa kakaugalingon isip usa ka
mga apostoles o tinun-an ni Kristo. Nahadlok sila. Nalibog sila. Wala na sila masayod unsay ang ayan nilang buhatan. Mauna sa post-resurrection account, sa pagpakita kanunay ni Kristo sa mga apostoles, iya pirming gidala ang mensahe sa kalinaw. Ayaw kamo kabalaka, ayaw kamo kahadlok, ani ako nakig-uban kaninyo, buhi ako, nabanhaw ako. Sa ato pa, fitting kaayo ang mao nga mensahe, grasya, nga kanunay maoy padungog ni Kristo kanila. Ang kalinaw manaa kaninyo. Kung imo sad nga tan-awon, mausab kana karon ang panginahanglan sa ato ang katilingban. Dili ba ang katilingban is very stressful. Daghang kayong mga demands ang kalibutan. Dili ta makaato. Nga usahay ma-overwhelm ta. Usahay ma-overcome ta. Mauna musud ang depression. Kaniadto dinhi sa atuang nasod sa Pilipinas, wa ta kasabot unsay depression. Apan karon is everywhere. Nadaog sa demands sa kalibutan nga may resulta og stress. Mauna nga miabot ang depression. Mauni nga ang kalinaw, ang gasa sa kalinaw nga gidala ni Kristo sa human siya na banhaw, mausab ang panginahanglan sa kadausa kanato karon. Mauni nga nindot sad kaayo sa nga tanan, dili ba ang ebanghelyo mingon gipakita na ni Kristo ang iyang kamot og mga tiil, pero nagduha-duha gihapon sila matud pa sa ebanghelyo. Apan sa diha nga nangayo siya og isda nga sinugba ug unya mikaon sila matud pa sa mga Bible commentaries pagtuon sa mga expert. Usa ka to ka-awakening sa mga apostoles paghandong balik unsay nahitabo kadtong Last Supper. Sa ato pa pagkaon ni Kristo gipahinumduman sila unsa ang mga pulong, unsa ang gibuhat ni Kristo sa katapusan sa panihapon. Iyang gikuha ang pan, gipanalanginan, gipikas-pikas, ug unya iyang giapod-apod ngadto kanila. Kini mao ang akong lawas. Iyang gikuha ang bino nga puno, kalis nga puno sa bino, gipanalanginan niya, ug unya iyang gipainom. Kini mao ang akong dugo. Sa ato pa, diha na nakonbinser sila ang magtutudlo kini. Si Kristo na banhaw. Mao na kung maghiskot usab kita og kalinaw nga gikan ni Kristo aron sab ato ang madawat kanunay kinahanglan anaa atong kinabuhi usab diha sa kasaulugan sa Eucharistia. Santos nga misa, pagdawat sa lawas ug dugo ni Kristo, pagpangalawat sa lawas ug dugo ni Kristo. So, mausab kini ang kahigayunan nga kita usab makadawat sa mensahe
sa kalinaw ang mensahe sa kabanhawan ni Kristo. And then, nindot kaayo, usa kini kahagit kanato, nga usa sa mga demands sa kalibutan mao ang busy, very busy, kay lagi dunay demands na kabuton. Dili ba mga kaigsuonan? Nga tungod sa pagka-busy, in quotation mark, mauna masakripisyo ang pag-ampo, pagsimba, madomingo. Dili ba? Usahay ang pagka-busy i-justify sa giingon survival. Apan, kung atong tan-awon, mag-unsa man ang survival kung ugali way kalinaw ang ato ang kaugalingon. Mao na ginaingon, mag-unsa man ang salapi, lagi overtime, busy, pangitag kwarta, apan iningabot sa pamilya, nagkayagaw. Wala magiyahi ang mga bata, kay nabiyaan sa mga ginikanan. Wala madala sa pagsimba madomingo. Mag-unsa man ang imong hinaguan kung ang imong mga anak na adik-adik, wa kaw mag-eskwela, and then tua kanunay sa barkada, wa gyud magtan-aw sa ugma. What for? Mauna na nindot sad kaayo sa nga tanan ang ato ang ebanghelyo, kay ato biyang ebanghelyo taliwala sa kahadlok sa pagduha-duha sa mga apostoles. Si Kristo baya gyud ang nagpakita, nagpaila ngadto kanila. Siya ang miduol. Siya ang mingon, ako kini. Ayaw ka mo kahadlok. Mauna na sa panahon sa ato ang kalisod, sa panahon sa atong kalibog, sa panahon sa atong problema, hunong, pamalandong, paminawa, basin unya si Kristo naa sa imong kilid, wa lang ka kakita, wa lang ka kaila kaniya. Dili ba? Mao biya na ang nahitabo sa duha ka tinun-an nga naglakaw padulong sa Emmaus. Kung wa si Kristo nagpanalangin, wa si Kristo mipikas-pikas sa pain, wa sila makailang nga si Kristo di ito ang mikuyog kanila. Bisan sa ato ang ebanghelyo karon, si Kristo bisan kung nagpaila na siya, nagpakita na siya sa iyang mga tiil o kamot, and then iyang gipahikap ang iyang lawas, aron lang yun mutuo sila, nagduha-duha baya gihapon sila, hangtod na si Kristo nangayo og isdang sinugba og mikaon uban kanila, diha pa sila mingon, ang magtutudlo di ay ang nagpakita kanato, dili usa ka multo. Mauna nga nindot kaayo sa akoan ang gikaingon, ang usa ka hagit niining Pasko sa pagkabanhaw, mao gayon nga untang atong kinabuhi anaa kanunay sa Eucharistia, pagsimba, pagkalawat. Kay matod pasad lagi sa gingon Catechism of the Catholic Church, ang pagtulunan sa simbahan moingon, the Eucharist should always be the center and the summit of our life. Dili ba? Isip mga Kristiyano. Mauni nga daghan kaayo ang mga maanindot nga mga butang na tumasinati. Kaninyo,
I presume kaninyo mga katikista, isip po sa kakatikista, aduna gyud mo'y debosyon sa Eucharistia. Ay kung ingna na katikistang dili mo simba, I presume wala kay ang katikista anaa kanunay sa pagsimba, dili ba? Ay kung ingna nga sa tuang pagka-Kristiyano wala kita diha sa debosyon sa pagsimba at least sa kada Domingo. Mao ni daghan kay tag mga nindot nga mga kasinatian sa pagsimba. Ang pamilya nga kanunay nagsimba lig-on, giniyahan, labi na mama, papa, mga anak magdungan og simba. Lahi ra gyud sa pamilya nga way simba. Dili ba? Kanato personally kuno galing makasimba kita mula og gaan na ang atong pagbati. And then dili aburido ang atong utok. And then walang kontrolado ang tanan because of God's grace. Mao ni ang atoa nga pamalandungan karon ang mensahe sa kalinaw nga kanunay gidala ni Kristo human siya nabanhaw ug unya ang presensya ni Kristo nga siya anaa nakiguban kanato taliwala sa ato ang kalibog, problema ug uban pa si Kristo anaa kanunay sa atong kiliran. Ato ning pamalandungan atong dalhon kini atong karong pamalandong nga atong gihimo para ugma. So, dapiton ko kamo sa pagkuyog kanako sa pag-ampo sa mga masakiton. Amo lang ito nga maan, ayuha, mga balatian, mga sakit sa mga kaigsuonang mga masakiton. Yapin sila mag-ampil o ampo ang mga nagatiman kanila. Kining tanan among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga kaigsuonan, anilang kukutob, magkita na punta sa sunod nga Sabado. Alas 6 sa gabi, nga sa tuang FB account, as Diocese of Cebu, Catechetical Ministry. Kini si Father Joseph Intig, ang kanunay nga nag-uban kaninyo, nini atong pamalandong sa Ebanghelyo sa Domingo. Ang Diyos magpanalangin kaninyo tanan.